Ah. Matay na kuha ng gasto sa operasyon sa kong kamot nga napungkol eh. Medyo malihok-lihok lang yun ako. Grabing gasto ka. Daot raginisa ka ng bawas-bawas na mo ba sa mong kumpare nga espiritu kong kumsok ba? Kay ato sa aging mga simana, taon sabi mo magkita. Apo na sa si Pareali, akong gitawagan si Pareali. Mao pa sa kuno pag-uli niya gikan sa Australia. Kaya nagpa-opera po siyang kamot niya. Huwag may mag-abot kay ako sa Amerika mong kuno pa-opera ko. Kamay mayo sa tumuktura na. Kay mura sa yung original na yun akong kamot ba ang ako ang iyang gitaon ba? Maliklihok na yun ako ba? Kay diri man to ang napungkol. Muna karon. Kaya na kumplito naman sa nagbalik niya mong kamot. Di may mahimutang, di may makabawas sa pitotong. Oh no. Tungod ato yung ipabuto na mo, di sa mong abaga nga piting na kuha. Muna karon. Nangumpra ko og buhatog basuka. Daghan kani akong gi-order gikan ni sa Amerika. Pag-uli na ko dres Pilipinas, mao ni akong dala. Mao na karon. Akong gitawagan si Pralin, ingon man siya nga naabot siya gapon gikan ko Australia kay nagpa-opera. Muari ko to siya karon. Kay among planuhan kung asa mi mo order og pulbura para itaon ani among basuka. Kay maoy patay na mo sa mong kumpare nga si paritutong tugsok. Kining ka naghanon sa kabhang sa basuka. Balap lang daan, patay na siya. Munang si Parale, ako pabupabuton. Ako sa tarungog sukon ko, sakto may sukon ni mga balat basuka rin. Labing idutas akong kamot nga nauli. Maayos itong lutura itong niopira dahil mura sige ko guwa mapungkol na niya akong kamot na bago nga uli. Matay. Importante akong kamot na itong ito pa uli. Karoon kay bagong operasyon. Mao nga. Ang akong sobra nga gigasto ani. Akong ipatrabaho sa kong balay. Nanang ko'y panday dito. Kay ako, muadto ko kailangan parito dito. Kay bago pa sa to siyang naulian ang iyang kamot nga napungkol. Kay iya pa itong gipa-operahan ito sa Amerika. Mao nga, karon muadto ko niya. Kay naulian naman niya ang among mga kamot. Kinahanglan nga magplano mi og lakang kung saan na mo pagpatay si Paritutong Tugsok. Kinahanglan na gyud nga di na siya mabuhi ani among mga plano karon. Ay, kay gusto na mo nga di na siya mahitabo nga makabawas pa na mo og kami maoy mamungot. Karon adto ko na ko murag si Paritulit ron duna ko siya giandam nga mga pabutok nga gikan sa Amerika nga iyang gipalit. Magadali ko. Basta pagkatawid na. Nauli na sa day siya. Nakumplito naman kamot. Mato na ko sila kami nilid ko. Ni Agi, ni Buli gina kong kagayunan. Ako tong sundon. Kingat tuman pa doon sa ilang Paritulits. Kato, doon na gito sila mga plano. Patay din mo na koron. Unahan ta mo daan. Itong gining mga basuka patay sa mong kumpare nga pirting pagka bugiro nadugay-dugay ang Australia. Asa na karon? Pre! Pre! Oy, pre! Sorry! Liko na. Mau ni, pre. Mau ni, isirasan niya na to para wag yung huwag makaduong sa itong mga plano ba? Naghanaman din nga. Sumingan yung mga pagbutuha, pre, kapag kadaghan mo na eh. Ang kini siya, pre. Ang kini siya pagbutuha, pre. I-order ko ni dito sa Amerika. I-order ko na nga to sa Amerika, pre. Kay pag uli na ko gikan sa Amerika, nagpa-opera ako sa akong kamot na napungkol, ako ning gida, pre. Ang problema na to ani ron, asa ta mo order og pulbura para bala na to ni basuka para ipatay na to pre totong. Kini ginagano sa basuka, pre. Sakto na gani. Sobra na gani para matay lang to tong kumpare nga pre pagka wala ayo gid ba? May problema pati pagbura ni pre. Ay problema. Ako'y mangita kagay para makakabangka pulbura ta. Basta kay ang importante ang mga kabhang, mga palas basuka. Mga palas basuka. Ko. Dagko pang mikino. Tungod kini. No, hindi sila kita para na ko. Patay. Kung kagawasan pa itutong ni. Kung kini lang gano ko na. Sadako oy ano kini. Kini siya pre.
ang kini siya nga ang buto ni basukaha. Dako-dako yun. Kung mao ni atong unang matira ni Pertutong, patay gid siya sigurado ni. Dili na tamo gasto paglaing mga bala ba? Ang problema na to ron, ang pulbura asa ta mo ron pulbura. Di ay pulbura. Ako dahang kuha pre. Ako dahang mga kaunira ng pulbura pre. Hanglan nga ako agi ni siya magpakatid. Ay sa diri. Madaling madugay pa. Ato pagitiwasan. Kay nangandam na yung para patay na ko. Ang duha na sa susunod. Damay plano mong patil ko. Naunsa na ka mo ron. Kadaghan natin mabutuha. Tatawa. Nangagkuba ang itsura. Nagkamang-kamang. Naingaw mga wati. Dami res.